sa the vlogs ni what's up guys. So manudlay data kay katag atong buhok guys. Ako din kaon ang sublay. Ang katag aday kayo guys no sa muday ni guys akong buhok guys. Sumalingkod sa data guys no. Okay. Katag ayo ang akong buhok guys kay mangita tag chika charot. So guys, manuday data. Kerong muhindot ang atong buhok guys. So manadag sudlay guys. So magpugong na di ay ta. Mo tayo ni guys no, so ako tayo ninggi bugngan so mo tayo ni ngamukong na tayo ko kay arong dili singuton sad karong mugwapa na sa dangatong naong so ato tayo ning iinana guys oh. So, hindot na akong naong guys. So, hindot kaayo guys. So, muna ini. Naday. So, guys, magkuan na sa daday ko. Unya, magbasa. So, kay kuan man magbasa di ay ta. Magbasa di ta guys. Magbasa ta unya. So unya day may ako magbasa unya ako magbasa di ay guys no. So hapit naman klase so magbasa day ko unya. Mag-vlog pa ko karon guys. So matay na guys no. Ika June so mag kuan na day mi guys. Sa kanina. Magklase na, hapit na jud ang klase guys. So bye bye, thank you for watching. I love you all. I love you all. I love you all. Mwah.